magmukbang taog avocado, mga kaigsuunan, mga higala kudiha ni Kristo. Atsup. Oh. Lami ni. Samot nagdi panitan, lami gid ni. Kay naa diri ang vitamin sa panit. Di ba tinuod? Ha. Panitan lang siguro kay murag hait maning kuan aning panit aning avocado, no? Panitan na lang yun. Ang akong tusluan asin lang. Dalaw. Asin ra kay murag wa may asukar diha. Asin kay nindot. Lami man ni asin lang. No? Diba? Oh, ang laki-laki. Pang laki-laki talaga, oh. Lami. Wa na yung butang-butang o gatas. Wa man po'y gatas. Aw, gunit sa tutoy. Oh, di na gatas. Ya, di naman siya kinahanglan itlog. Kinahanglan itlog. Gunit ko sa kong itlog, eh. Ahak na tuon man na akong pustiso. Patay ni ron. Natuon yun akong pustiso, bay. Nayabag ng bungol. Nadamang gud pagkuan gud pag ingkib na kuaning kuan tinga ko gahi man ang pustiso man di ay. Panuhak na lang style ni. Hala, padayon. Yummy! Yummy, ang sarap-sarap. Lami man din. Tuslo lang to sa asin di ay. Wala ko postiso. Sao na lang ni. Guaya marot eh. Luod man na dugay. Nga tagak na. Luod dugay eh. Wa ni siyatan tubaron. Wa ni luod ani. Udah na gina. Coba be, dali ko tiba dere be. Kaluoy gina. Kaluoy sa opa ay sindoy. Giluod na. No.